Hi guys, good morning. Maajong buntag na tanan. Good morning. Good morning, guys. Good morning. Si unag hatod ang mga puyas guys kay mang ngadto mi karon og hagna. So ato sa mi hagna guys kay among palamian na ilang ipon. Sabagay hatod ang mga puyas. Ay hatod ang mga puyas. So padong na mi mo ato na mi hagna. Daghan ka salamat kay mulami na ilahang mga ngipon rong maadto. Sa kaya sa isira na risud. So to nagihatod naguna ang mga kuyas sa Jumi kay mazo nang sadyo karong masadyo pagkahuman. Oh dali pa makaulian za ba. So to na giuna na sila hatod. So padong nami naghan ka salamat karon makuha na jud ag mga kuan nilang ngipon pastahanan sa katong isang ngipon ni Kuya Gail nga temporary alis na to siya nagmo na gadoy permanente tong taod karon. So dai makita ko jacket. Daka sexy among prinsesa. Shush niyo pag among prinsesa. Oh, ka sexy oh. Oh, tsa. Oh, beto paloy. Pesa. Kuha sa kusang jacket guys kay tugnaw magbiyahe. So, what's mi papagabarilari guys kay to basta nakatod sa mga kuyas. Dara ming balikon. Hindi man madagkas pangibas kimi kaya ipa-check kay sa ngipon. Ina mo gud sa mga daot. Kung pwede na sa bunutan. Tulo day. Sumunod to na mi guys. Ito na mga kuyas na una sila. Tata. Paano ko? Ha? Pwede na po ng mga buhayon. Pasilong tani mo daan. Ha? Sure. Maapas ko na papagabril guys sa tumisag na maniuto. Uy, maniuto na mo ito paghagna. Laadyan masakay sila ng mga sasbay. Kami wala pag. It's na to sana guys. Marami kanila mga ngipon. Umat ka dyan tang sa mixeres na res merkado. Kuya Gail go pa haga mong bating gamay Kimi go pa man lagi nimo pa mo kuya Kenchi na lang kapuhat kapugi yan hawa kamao na banig motor ning bataan kuya Kenchi na makatukod man sa mga motor. Di pa naman pwede mo drive kin, bawal pa kin kay minor pa ka. Di Kuya Gail, yung motor. This is Kuya Gail, nasa yun ikatsat isang uyab. Yeah, Kuya. Nataya kay nanay dyan, basya. So, apay kuan ka nang na series. So, di na series. Sakay na ta. Kuya, dali na. Diyan na. Pambaka sana una ng... Saan ka to? Nani? Ano man? Nadi ay? Ta, spikin. Hagna. Hagna mi hagna. Kaming upat. Aw, tulog. Patay na lang series. Kuya, Kimi, Becken. Ini pa. So, kita start sa guys. Excited na Kimi. Kauban na taon na mo bajing gamay. Excited ba mo uban? Oh, excited ka mo uban agapag magla. Girl na mi guys. Halasunahan. So, dahil na mi sagna. Ay, matanggi ko tasan. Katasan taon siya. Asan ka? Biyahe? Katas mo din matuwag. Kapra sa una, mata na kaog kong buto. Katas man mo. Atang baliin ni Bikya ko yung kulbaan nagtanaw na yung arang kalinisa. May ngani ko na mi guys. Pang balik siya ay may ngana tapahan.
guys. Kalamay ko no guys. Pinyato, tubig. Manay daghan ang ligja dari pinyato kalamay. Pinyato, tubig. So dali rami guys. Ambak nami. Pinyato namin nila. Kuya dali naman kuya. Dali na kin. Makuha tas kwarta kin. So ano rami ambak guys. Kay Pinyato. sige na. Hapot na mi dari sagna guys. Sonja. Magkuha mi datos koan oto sa Miss Cebuana Karize. Magkuha mi si padang ate para silahang tit. Salamat ka Jote Christine. Salamat ka Jonin Jote. Hapit sa mi dari Cebuana Karize. Ay magkuha Miss. Dito ra to pikas. Kuha Miss ipada ni ate. Para silahang mga tit. Dito dai agi dai. Dara ko agi dai. Para piit dai. Ha. Sa Cebuana Lolier. Cebuana. Tuluagan yung mga juran na. Ay, sa sir, kaya gamitin kas. Pagkawas mga bata. Iba na silang ipon. Puhon na, puhon. Oo na. Huwag kay Laina na. Kasi nakuha mo na nakuha na. Sinaguan na. Thank you. Adi display. Siwan karat? 14,192. Pero na anak. 92. So, dahil natin. Ikaw manima. Kuha na naman te. First aid sa mga kuyas. Salamat ka doon te. Hindi natin nakuha na naman te. Ang imong gipadati para state sa mga kuyas. Kimi, okay ra ka? Ano sa sakit-sakitan guys? Kay tugnaw man ganiyas. Magbiyahe. Hangin. Sagang hangin ba? O, dahil na. Hapit na mi daris. Kanang clinic. Hapit na mi atos. Dental clinic. Sa nasunahan. Nindot na sila ngipanunza. Tede na nakuha na namo te agi mong para silahang mga ngipon papasta. Salamat ka Jote. Oy, high tide ay ron. Dari kimi. Kay high tide. Taasas tubig oy. Kasaya na kay hubas man eh. Ngan mo hubas. Karon high tide siya. High tide. Di siya low tide. High tide. Lagi, bubat ko. Oh, so di na mi guys, abot na mi. Ta, tari. Abot na mi guys. So, abot na miss clinic ni Doc. Sente na skin. Sente na mo pasta. Morning. Doc. Miss ni Doc. Bless. Si Doc to be. Ito nag-give sa imong kuan. Mong ipit. Kita na sila sa Doc. Mangaan sa midaan o paniud to. Pagkanan sa na sila paniud to guys. Aron ditso-ditso na dyan ba. Ini ka Manila kaon. Sakto paninig balik na mo. Sila na dito isa lang. Sila na yakuan na ni Doc. Basahan nilang ipon. Kasi Kuya Kinkin na si Jai ipon duha ka buhok. Duha ka ipon ka na. Pasta. Pagkanan sa na sila guys. Request man itaw. Nasa kabukaan? Sa? Crispy game. Nasa kadapit makaon sa? Crispy game. Crispy King mo kung sila. Makuno sa mukhaan na guys na Crispy King. Crispy King. Crispy King mo sa mukhaan. Kasi atatas Crispy King mga request man yung tao ng mga chikiting. Kuan. Isa nga part din. Isa man. Legs. Ha? Legs ko na ila. Nay, pake ma. Isa ka pake. Na legs silang tulo. Okay. Sige na ako. Bazin gamay. Ako rin dakin siyang mahagbong. Kuya Guys, maniluto tanin jo. Ato guys. Wala ko na dyan ang Crispy King guys. Crispy King. Maniluto tanin jo. Kanan.
Kaon sa sila kay ako. Hindi, dito na ako ang mga ay. Mahangkon sila ngipon. Amang itong tubig. Dito. Ay, tubig. So, may ito ka rin doon, guys. Di pa yung tawag mga chikitin. Wala man sila na po speaking. Ay, sila speaking. Dami po speaking, guys. Kaya nagtulong yan. Sa pagluto. Para may guys, solid meal. Solid meal. Saan pa? Ano Kim? I want crispy chicken. Yummy. Wahan sila guys, kaya na ako mga gravy. May nga na. Ay ba? Ako may nga rin yan. Power. Ganahan pa. Lami ibutang sa luto. Oh my God. Wala ko na ito. Ito tayo. Lami ba? Lami? Lami ko lang. Kaingon dyan ko, lami. Happy yarn. Happy ka na nakaka-speaking na ka. Pero natanaw ko ba nga, lami. Hmm? Natanaw ko ba nga, lami. Makatanaw ko sa na lami. Saan? Ano naman siya kuan? Ito isa. Diba ka? Kain. Ano ba? Ayan, ang tiga. Ayan, pinasang niya. Papagabaro sa uban. Makabato pagabaro dyan sa kamang buhiin. May katilong. Marang pangain. Busog na. Hansak ka? Busog na ko. Busog na ka? Busog na ko siya guys. Nakumka ko balik. Nakumka ko balik. Ow. Kumot ka yung manok. Kumot manok. Dari sa mi 7S guys magkuan. Suri-suri ka rin dyan. Ano may uniform na dani yung pang Girl Scout be. May uniform na pang Girl Scout. Pero to na kakimi-kimi. 122 kalo. Mahala day ka. Kimi, daratali. Dami 7S hagna. Uy. Kimi dali. Kailangan shades dari guys eh. Tag 59. Kimi. Yeah. Nice. Tumuin man team. Ha? Apa? Skin nga maramag si Bindisil. Wala si Bindisil skin din. May daghali ah. Iliya.
Kapag mga nice. Ay, kara ko na guys. Nice dari. Babylon there was Miss lagi ka din hama. Mura kag mamista. isa Mura kag mamista. utang eh. Iuli na to kay mura ko nung kumamista yung skim kim. Dani, tara. Kim eh, dia. Ilia, dai. Kani dai di na jeni murag mamista dai. Kala na yung mga butas. Cute. Tama na yung para pang dagat man eh. Yung mga pajong uy, na lip jacket. Dara mga kuan og picture. Nila huna jud ay raincoat. Sakto ra ba ni ting uwan? 105. Nice mga yan na. Pang-decorate. Kami ba? Nahan ko. Mga mga nice. Dari Kim. Dapat mga bag dai tanawa dai. May mga bag guys. Na naman kay gudud be. Kurumi na may imo. Sunod na po ni. 200 ka pin. Oh. Sama na be. Halila. Mga sapatos. Pisanilas. May masakto ni kuan na. May mga sandals. Guys. Ganhang kimi sandals. May mga sinilas pila pa ni. Kim, suri-suri rata. Nagawas na may 7S guys. Diya, kapalit na skim mo ito sa sabad-sabad. Kin pa sabad. Sila. Dua po hindi ay. Kapalit pa ni o. Ulpi nila. Papel ni Kimi. Ulpi ng papel ni Kimi girl. Pagkaroon tatan, mubalik kami dito guys. Pakaway sabi ka rin karang inita. Kaya gail na. Saman. Excited na ka, Ken? No, excited ako na dyan. Kuya, excited na si Kuya Gail. Ang lami nag-ngipon, Dok. Maujud. Sa basta inga ng kuanday, Dok, na? Kaya ang pulis, manili yun o kung sa klase nito na ang pabuti mo. Oh, sus ginoo mo di ay. Kita kayo mo pa na, baratuhon lang. May ito kayo mo. Mahalin sa siguro to, Dok. Oo, kaya pinag-progress man ilagay require. Nakaipa-ibotron. Ipa. Tahan to ba? Dok, maalindaan ba to ijahang kuan, Dok? Das katong ijang kuan nas atubangan? Lagi, kanin gani? Kanang lagi kay na nagkatong ijang kuan, di ba temporary ra na siya? Taod man turon. Okay. Ingon siya, ma, mura. Kay limpihan man. Ken, ikaw na sunod. Sige, una sa Kuya Gail. Lubat ng cellphone? Dahil batang nila ay dahil batang napapalito gingari mini pan guys ito Kuya Ken pod ka na yellow ganahan man sila ganang hangin man sila so si Kuya Gail may giwan na guys karong itaod na gid siya hangtit tangtangan naman tong kuan ay temporary. So alis dan to parehas ka Kuya Ken katong brown jacket brown. Si Kimi amo pa ni pa-check ijang ipon ron guys. Tanan ko bi. Agkan ni mo na ni ag bagong tubo dia. Para hilang man kang ipon bi. Hilang na kasungag ka baw. Asa hilang og ngipon. Yeah. So ipa-check pa na mag-ipon ni Kimi guys. Kuya Ken, ngisi Ken. Siya, nabiyag-ipon na. Pero pa na si Jaron, pastahan. O kabunutan si Kuya Ken. Bunot na isa do ka buo ko pastahan. Kita ka Ken. Mulay sa na imong ipon. Huwag man ang daot guys. Sa ngipon na pastahan ang
Asa ka di maka? Iget. Kuya o magagpuan kim. So busy kas dok sa pas ni panigayan. Allergy siguro. Ah, Maano sa bumba ako. mo di ay. Ulit. Ay, mama? Wow. Sinaul. Gwapo nagsamot dok. Ano to? Mo na katong gikuan dok kay taod. Permanent na din siya. Pareha nas ka kuan dok ka Kent. Okay. Yun na maibot. Oh, di na jud ka mag Sabi? Okay. So clear na gid ang mga Pero ito no na lang ako. Huwag na rin. Oh, Basta pasyente. ah. Do. Ikaw yung nagdana. Isang masumbagan to dok, delikado. Po. Okay na yan. Okay na. Yes. Ang diri ha. Kasi Iling mo na lang sa ibot kay sakitan mo. gwapo na. Nangapastahan na dok. Sige di. Sige, be. Para sa suga bi. Okay kayo. Ay, kabagiro. Ra. Ikaw. Isa dok. Kitsa na may sunod dok, kare na dok. Dili ba? Mahuman. Ano ang biyahe niya? Sunod mangadlaw unta. Balik pa ka ang bus. Palit tagat ang sakjanan. Nagwang ning Kuya Kent na Ready ma. Una-una lang na ako. Ah. Okay. Ay, sabi darikin ha. Universe na. Check agtit. Ay, mana? Nato isa yan. Kasi, ay, shush nga. Miss Universe man na siya. Awa pa. Dapat, ibto na ni. Tinawala ka niya. Aga na yung nasa isang kondok, ibto na ni. Saan na isa do? Ibto na ni do? Ah, kere? Kani? Ay, kani? Pastahan na siya di. Pastahanan. Check sa asda dok. Oo. Kaya ganihara na si kanta. Straight mo lang. Straight, ana. Shoes na. Check nag-isang. Tiga, baby. Ganahan si Ja. How old are you? You are 7. Pila edad ni mo? Ay, 6 pa lang. Big girl, manggo. Ha? Habog buyag. Ang happy na numipin. Doon. Hindi, dari na. Ano siya? Manet. Doon sa looban. Sige lang kami mga ani mama. Listen mo man. Ang ako yung ate. Wala, temporary. Tapos kami mga permanent na rin siya. Oo. No, kung makuha na dok no. Oh, bantayan Maibot. na yun. Para di siya mga buslon. Karang pwede di siya mga aslon pa kayo. Oh, di man na sa tikuan dok noon. Maaslim. Pwede na dok no. Okay. So 6 pa man siya di pa. Kana mga daot-daot. Okay. Okay, thank you. Okay. Nandiyan ang Sa mga kahigda na di mga tuod, hindi man na siya tanggalon. kanang nasa isang bag ang dok no. Para dili mag-ako ilang ang laway. Opo, ano po yan? Nakakawala na. Oh. By last one. Last one anak dok. Oh, last one akin. Ikaw sa. Oh, nakabi ini ka 7 na. Dok. Ano yung mga daot? Nag-ibot na laman. Kaken kang kuya giipon na. So giipon na gilang duha ni sir no. Kaga dara Kent o gay 14,000 is topas. So na ko'y balance na 1-2 ang balance. So na ko'y balance 1-2 kay 15,200 man. Magyunan sa 14.
balance 1,200 pesos. May problema ba? Tuhan lang kay. So 5 years warranty. Pero usahay. Aga na isang pasta mabukin tayo makuan pwede ra balik. Kay ano siya, kanang usahay, irot kanal na lang para di na masakit. Okay. Oh, Ano magod, kadakaan magod ka kung irot kanal kanan. mao lagi. Pagdawasan isa. So Mao ako gani. na ang bahala o buhon mo ngayon reklamo ha. Okay, sige. So mukha na may mutawag ra mi dok og sahay Sige, ko. ma'am. I-andod ko sa ano? Nasa may imong kuan kin ibot kin di sa ron kin. Oh, di sa daw. Ah, di sa kuno. Sabay lang sila. Paibo. Paibot ka be? Napakoy balance ato dok. Mga 1 2. Sunod na inigbalik nimo. Oh, salamat ka Adjo. Salamat pa, Ma'am. Ando. Pasensya na sa kadunggay Na, okay na dyan. Kami may nalahit gani ha. Salamat dok ha. Anak ng mga sakyan na di man ako. Lagi, Balik ginuko. lang tag-atawon. Puhon. Diyan dok maras ame, sir. Ingat. Yeah. Thank you. Okay na? Okay na? Nga. Okay naman na eh. May bunutunon do ka buok. May bunuton. Agi mo kuya, usa. Usa agi mo? Ha? Nagas na human agad basta agi lang mga ngipon, manguli nami. So manguli nami kay hapon na. Unja. Kakinkin nga bunuton, wasa siya na pabunot kay marikilbaan mas weekend kay masing mga sunod simana pa ni siya magpabunot. Budog sila kuya gahil. Pila ka buka bunutonon sa imo ya? Magkakinkin duha ka kuya gahil. Tanawon pa namo. Kalimot ko pila ko. So padung nami mauli guys. Salamat kaso. Dagan ka doon salamat. Di Christine din natin. Nakuha na gila mga ngipon. Napastahan na. So mauli nami kay hapon na. Kita-kit sa tatos Alicia guys. Hapon naman. Kung bading ka may i-check na po na idyang teeth. So di pa pwede bunutas kimi-kimi. Mga 7 years old pwede na kung sa bunutan. Yung si Doc. Okay ragi mo ya. So muna na permanent ni Kuya Gael guys. Na sila warranty 5 years. 5 years warranty. Sa kanon na i-check na ilahang mga ngipon. So muna ampingan dyan na ninyo. Mag-judas ngipon. Mag-atang na tada itong saksanan. Manguli namin guys kay hapon na. Kita-kits ro tatos Alicia Bohol. Alicia Poblacion Bohol. Ha? Hoy, hadliton siya mo. Tumbahon. Ime, kapoy ka? Kapoy ag bata? Kapoy lagi. At least na-check pa dagi mo hang tit. No? Salamat ka ajote. Namatita na kastahan na ito. Gwapo na. Gwapo na ko na sa mote. So, wanto nami kay hapon na. Dari mi ganay nanonood guys. Danas na 7S. Nanarbay lang Goldilocks. Diha na. Goldilocks. Pada nami balance nga 1-2 kay napamandi ay daot ni kinkin wa makita das nangagi komplemero ng pangari so karon nakitaan si Ja so kwanto si Ja 18,000 kapin da na may nihatag kitagaan may discount ning abot og 15,200 ginukuron na ka na may balance nga kuan na may balance nga 1,000 kapin bibo na sagna bibo ilang lunsod